Anya laki din! Sige, piling. Saan mon abayadan day tagatangam ko maatuyo? Kukwa mon. Saan kun apabayadan? Anya ko ta saanan, bong? Bayada ka? Apay, baknang kaya? Ilibrik nga rudkan ka. Uy, ado ti kwartak. Iso abayada. Anya lakit din ay piling. Ilibrik nga rudkan ka. Apay ka di nga ipilit mo nga ilibre. Kunamlan ado ti kwartam. Kuang amin piling. Agayatakan ka. Iso nga ilibrik day tagatangam ko maatuyo. Sika, agayat kanya? Ay na, bong, pagan ano ka ngay mo? Di kanto pa yung digdigos. Ita, ibagam nga ay ayatin na. Ay, agraraman ka. Ha? Diyak pagtatako ng taglakla ko lang itituyaw nga ang daw. Hoy, bong. Bumangon ka man dita sofa. Di ka pa'y nagbuggo iti sakam. Sakbay ang nagidda ka dita sofa. Bumangon ka ditan. Anya lakit din ayan ni nanang. Disturbo kayo. Ingka man nagdigos, taga-tuyo ka. Siyempre, aglakla ko ang itituyo. Iso nga agat tuyo ak. Aglalaukan ti angot mo. Agat tuyo, kan agat lingot ka. Nagagatak namin nanang. Iso akas to iti angot ko. No nabanglo ka, ay mangipasimuda agday ta asadot ka. Anya? Wenmat. Kitaam ni Cardo akaruba. Nagbanglo ti payod na. Ngamawan mo trabaho na. Tadimot nga rod manggad. Pakpakanan lang ni nanang na. Nasaysaya at mutlaeng no nadalus ka iti bagem, bong. Uray no tuyo ti ilaklakom. Basta nabanglo ka kuma. O, di mayat kuma. Wen ka di nanang. Agdi ko saktulat ta. Anya lakit din aya. Uncle Bong, ingka man na naglako iti tuyo? Wan, kaanakan. Naisupot kung dagiti tuyo alakok. Isuro-suro ko manen inton madamdama. Ket naisaganak metten ti impritok apang free taste. Free taste at tuyo? Una. Iparaman ko kadakwada tapno gumatang da. Anya? Adun ti sukik. Iso amalako adagos dagiti tuyok. Ket ingka nga ruden nagdigos tapno nabanglo kang aglako, uncle. Sanen. Agat tuyo ak tumutlaeng. Apay ka di mo kaya ti agdigos, uncle. Di mo la matultulad ni tatang ko. Inaldaw nga agdigos. Manaktakla day ta. Apagbit lang mati agdigos Nagadulakat nga ibagbagamon aya nga ubing. Agdigos aktulat ta ka di. Tuyo! Kumatang kayo iti tuyo! Kabarbaro at tuyo! Saan una yan apgad? At dapay free test na! Oy, umay ka dito, oy. Sika nga glaklako iti tuyaw. Hindi banda. Ay, inak iti ayan tilakay. Tata, gumatang kayo ka di tilakok at tuyo? Wine. Mabit lang tayo disok ti basket, tata. Aday ta, tata. May isa lang klase tilakok at tuyo. Naimas kadimot lang day ta atuyaw. Wala, tata. Nabanglo no ipritom. Sakit saan unay anaapgad? Sigurado ka. Wan, tata. Mabit lang taalaak tay free taste. Ha? Adda free taste na? Adda, tata. Insupot ko ti free taste. Mabit lang taalaak dito'y basket. Ato'y tata. Sige. Mangpidot ka itiramanam. Ha? Sadan. Gumatang iti kagudwakilaw. Basta sigurado asaan anaapgad Saan nga ro, tata? Na. Apay akas ta ti payud mo. Nakaalalsem ka. Ken agat tuyo ti payud mo. Kat gagangay Taglaklako ak nga ro iti tuyo, tata. Saanin barok? Saanak gaya magumatang? Nadismaya ak itinalangab ko ka. Agdigos ka kumapay Sakbay nga agisursur ka itilakob. Alakit din, tata. Gumatang kayon iti tuyo. Ay, sana ko na gumatang.
Jak magustuhan ti payod mo nga glaklako. Ala, inkan, tanadismaya ako na gumatang. Ha? Kundi pa fritis kapay iti impritom atoyo. Jak kayat aramanan. Adak manen, piling. Umay ka manen ikan iti tuyo. Sana ka gumatang iti tuyong, Bong. Imbagak aya agatangam. Ilibrikan ka. Nya? Ay, saanon? Ingkakat isursor, tay supay ti ganan siyam. Ilibrikan ka, piling. Oh, atoy. Kwa, Bong anya, dirit saan kanwan? Saan ka akayat? Amok nga gusto ka kanya. Apay ngay. Saan ka nga rod akayat? Nala, ingkakat isursor day tatuyom. Awatem nga rod ito isang asupot, ta ilibrikan ka. Saanan ko nakmat? Ilakom kit day, ta isupay ganan siyam. Tapno da igatang mo iti shampoo kan batsop mo, tanay, hay. Kasla di ka makagatang iti sabon mo, iti kasta nga itsuram. Ay, ado ti sabon mi anabang lo. Nagangot ka mat. Pwe. Gagangay taglaklako ak nga rod iti tuyo. Ala, ingkan, ipanaw mo day tatuyom, tadyak pagtatakunan. Di mo kayat o relibre? Dirit saan kan, Bong? Jak mairusok asidaan tilakom. Ngamin, narugit kay ti bagim. Kayat nangarot asawan, narugit mo tilakom. Anya? Ngalain kan, tauray ikanak iti libre atoyo, jak matla awatan. Amom ka di, adya inted mo idi atoyo, kat saan ko asinda? Impadawat ko di takaruba, tas si daan dagitay aso da. Anya? Uncle Bong, apay nakalidliday ka dito'y sirok ti mangga. Ha? Kaanakan. Amo ko nangkel. Siguro, nabasted ka niya. Na, imubingan ka? Ngam amom tinabasted? Apay, uncle, nabasted ka? Ha? Kasanungat ngamin, nakangangdod ka, uncle. Anya kamatan ka, anakan? Ay, no saan nakalang nga anak ni Kasinsin Pidring? Amangan no matapiskan? Relax ka kadilang, uncle. Ngamin, ibagbagak lang tipod no. Nita, sumanaupay lang. Agawid kan. Panawan nak dito'y sirok ti mangga. Amo, Uncle Bong. No kumatakas la ka kinitatang ko. Ado ko mati chicks mo. Anya? Hoy, Bong. Kasla imbagam meten nga ado ti chicks ni tatang mo. Jakla mo Ngam nabanglo ngamin ni tatang ko, uncle. Kundi pumada pa'y. Kun kanayon ngagdigos. Iso akay kayat day jay pagtrab-trabahuan na. Kay kayat ka no ti chicks. Imubingan ka. Ngam amom dagita nga ibaga. Naangdod ka ngamin, Uncle Bong. Agat tuyo ka. Iso anabasted ka. Anya kalakit din ay aboy. Sa anak anabasted. Di ka naglibak, Uncle Bong. Nabasted ka, iso analiday ka, tiaramidam, agdigos ka kanayon, tapno saan ka nga agat tuyo. Anya ti ko nambong, mangipapulo takiti digos mo. Wananang, tainak man ija istor ni Miling. Tainak gumatang itinabanglo a syampo, kan nabanglo a sabon. Ha? Padasak man ti agdigos a kanayon, nanang. Ha? Kuna ni boy aka anakak, akay kayat ka no ti chicks ni tatang na, gaputa kanayon a nabanglo. Ha? Iso atuladak man, nanang. Husto ti kuna ni boy. Agpabangluak, tapno sa anak a mabasted. Ha? Anya kayo matan, nanang? Kastalatan ti sungbat yo? Kwa nga main, Bong. Nanaknakam nga min ni Boy ngam iti sika. Anya? Mala, ingkan gumatang iti shampoo kan batsop mo. Tagi dadangak iti digos mo, Bong, anak ka. Apong,
Kitaan nyo ni Uncle Bong, oh. Itay pa ijay sangot ti sarming. Kan nakapulas mat. Wan nga rodo, boy, apok. Italaang anakitak nga insuot na tay nabayagan a ginatang ko akabarbaro a pantalon kan t-shirt na. Nasayat launay ata nagdigos. Sakit kundi pa bang lupay. Papanan na nga ta. Nalabit ang mapadagangkat itilako na atoyaw. No apay amas kayat na ti agisursur iti tuyaw, ngam ti mangsapol iti panggedan na. Kayat na kano tay bus na ti bagina. Di na kayat nga damang mandar ken kuana, apong. Sa baagay nasaysaya at anday ta apagkwartaan na, ngam ti awan apulos, wano agis istambay laang. Oh, day jaya na, apong. Rumwar sa amatin ni Uncle Bong. Inakasarita. Uncle Bong, nakapulas ka ah. Kung kastaunay ti pormam. Sakot nagbanglo ka pa'y. Nagbanglo ka talaga, Uncle. Wan, kaanakan. Papanam nga minaya. Inak agsapol iti pagsaya atak ah. Agsapol ka iti balasang? Amangan no mabastag ka manan. Oho, tila sa asawa mo't boy. Ala, inakot. Ala ah, agan-anad ka, Uncle. Good luck! Sige. Tulungan ka, Bong. Ikang ka pwestom, pagtakilakwan toyo. Agyamanak, Mr. Go. Etel ko basit pwesto kan ka. Pakamu kan mang palawa. Kan basit lang abang mo. Gapo masya na kan ka, Bong. Agyamanak unay, Mr. Go. Kan, amom, natal ka ita. Natal ka gayam nool no sampakim. Agyamanak manan, Mr. Go. Sige. Tulungan ka malogi pwestom. Ay na, agyamanak unay, Mr. Go. Nasaya at launay no kasta, Bong anak ko. Saan kan nga agisursur iti tuyo? Taaddan pwistaw. Wala nang. Umdas day jayan a pwesto para kanyak. Agurnungak para itidakdakkel a negosyo. Ay, wun anak ko. Ay namaragsakan ak unay kan ka. Naimbaglangan, tanasayat a tao ni Mr. Go, apag ang angkatak itilakok atoyo. Ngamin, inikanak iti pwesto, nupay abangak iti binulan. Ngam basitaeng. Ngala, pagyamanan tano kasta, anak ko. Bong, hinawis ka dito sa restaurant. Tayam amok kan ka anak ko. Isukim. Kumusta, Bong? Nasaya at met, Miss Kim. Naisim ka kayam ni Kosyo. Wen, Miss Kim. Ket pagyamanak, tadaim pa ni Mr. Go apwistok. Okay. Tulungan ka, Bong. Palawaan ta ni Kosyom. Sige. Kaya ko agbalin kayo, bisplen, ha? Kaya't ko bisplen ni Bong. Kapo, nataal ken nabanglo. Ha? Pagyamanak ha, no kayat nak a best friend, Miss Kim. Pakaidayawak unay. Unanang, kasla makarik na akmeten iti ayat kini Miss Kim, nga anak ni Mr. Go. Ay awan dakes na. Nulakot kayat da ka ama ikamang iti pamilyada. Sapay ko mananang, agayatak at talaga kini Miss Kim. Kat kasanaw tay balasang ijay daya a kursunadam ni Pileng. Awanin panagayat ko kenkwana nanang. Ngamin, makaipas ti balikas na idi kanyak. Ah, Iso nga ita, ni Miss Kim ti kayat ko.
tanasaya at ti ugali na. Nana, kaya't ko kumakasarita ni Bong. Agkidawak iti pamakawan na. Gaputan na amiris ko ang madidagiti imbagbagakin ko, ana. Kasta ka, day. Adda ka din ni Bong, Nana? Awan. Ada ita ija pwesto na ija tsindaan. Unyag paiso, nadamag ko nga dagaya mon pwesto na ija ili. Wan, kaya nagbalbaliw itan ni Bong. Nataer itan ti anak ko. Nga rod, Nana. Nakitak idi ija istor ni Maria. Ngamjak nagpadlawon. Mala, no kayat mo ang makasaritan ni Bong. Mapan ka ija ilay, iti pwesto na. O, Nana, mapanak itamat laang. Ne, pudno gayam tay kunada nga addan pwestom dito tsindaan, Bong. Wen piling, ket kaasin ha, tadumat ti gumatang iti inaldaw, ken adda pay agangkat dito iti lako da. Kasta? Mayat dagitoy lakok atuyo, saan unay anaapgad? Adda madlaw ko kan ka, Timar ka, Pagyamanak dayta ako nam. Uy, sumarong karkamot din ay jibalay. Ha? Bong! Ada awit ko makan. Dito itan pwesto mangan intonal daw. Wen, sweetheart. Piling, yamamukin ka ni Miss Kim. Kaayan-ayat ko. Inayat nak, ken di nakpulos pinabainan. Nga uray sa bali ti payod ko. Ang amita, nabanglo akon, tainaldawa kon nga digos. Kumusta, Piling? Napintas ni Miss Kim man niya, ken nasaya ati ugali na. Kaayan-ayat mo? Wen, piling, inayat ka idi. Nga makaipas ti balikas mo kanyak. Isu aga po iti dayta. Inkadang ko abaliwan ti wagas ko. Ket saya atek ti biyak ko. Tapno awanen ti manguyaw kanyak. Ha? Ni Miss Kim ti ad-adda aga po na ang nagbalbaliwak. Gapo ta ay ayatenak. Kasta ka din? Isu nga agyamanak iti makaipas abalikas mo kanyak idi Gapo ka dagi jay. Inkadang ko ti agbalbaliw. May saday di akarit kanyak. Isu nga ita, kanayon ako na nabanglo, ken nataer. Isu na inlove kanyak ni Miss Kim. Ket ita, naragsaka ko ni tibiyag ko, nga oray simple lang. Sorry no, nasaktan kay di, Bong. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawan na. Sapay ko mata agtultuloy ti ragsakyo kan ni Miss Kim. Kinapod na. Apalak ni Miss Kim. Gaputa iso ti inayat mo. Ngamin, nasayaat ka at tao, Bong. Sorry, iti kalabas. Ay, ang lalaki din na ya. Saan kami na nasayaat nga gisawang ka iti makaipas abalikas iti pada mataaw. Sa di mo amaw, tuwan yan to ti sumarunaw ang mapasama. Ang lalaki din. Bueno papagayam. Ditan tinagibusan ti marisapay ang pakasaritaan. Anay tampaw, dito'y drama tayaw. Ang lalaki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay panang tarabay. Ang lalaki din! Mano abula na asaan nga agpaspasyar ni Imelda dito'y balay alakay. Talon na bulan. Saan nan amalagip dagiti naganak na? Ay, kat bayam Manumang aming ngay dagiti anak na nga sa asikasun na. Tikon amkit day, no naragsak ti biyag na, saan datan amalagip? Ay, gumura ka man ako nakaon. Uray kumabot no umay na ipasyar dagiti at puko ta dito'y balay. Kit agis eskwela da. Sapay nagdadakulang dagiti manaw.
Isagsag anak dagijay ka no umayda po masyar. Ngampulos mo adida makalagay. Nabartak ka manan? Ito lang mata. Anya nga italaang, minalimkan nga agawid anabartak. Ay, di na man ban-ni ka sandito ay. Ha? Kaguram ti mabanikasan, kat aramidam at tiyak kayat. Aglesi ka man din na bagnak na. Saan ka makaunag? No di mo iyang wat kanyak di sweldom. Sweldok. Oh, apaya kasta ti reaksyon mo? Ayan di sweldom. Kaya man na. Nangibulsa ako niya sweldok. Naa, nagadun abulsam ti kapkapkapam. Nagkatulag itinaya. Madmadla mo. Natamalay ka man eh. Naa, indulin mo di tabag mo. Wen, mga no mapukaw. Ala, darasam, iawat mon kanya. Agure ka man na. Hindi ko lang makaura ka. Nagbayagan, kat mapanak gumatang itibagas di ta kantina. Dito. Naa, 150 lang daytoy. Ayan di da dumangay. Yawan matan. Daytoy laang. Ora pampagam dati bag ko, awanan. Apay adaytoy laang. Nagbalik ngamin. Nagkunang agbalik ka. Saan ka man na damag-damag lang? Magkaungat ako na eh. Nang ipanam di da duma ang kwartam ko na. Apay adaytoy laang tinabate. Napan ka gaya man gimatang iti bagas. Di nakpay inuray taggidan ta ko ma. Ay, wan ata ni malaman. Day tala ang tinginatang mo a bagas. Iso laang ngamin ti adda kwarta. May sa kilon sa laang mo't day ta. Wan, mare, may salaang akilo. Imbag kan ka ata may san sa akabantig atangam. At dapay nga tala ko dalita kantina a bagas. Adda pay. Ado, saan ka maibusan? Kaso sweldo nga minilakay ko. Iso nga gumatangak iti ado. Imbag kan ka ta kompleton sa tisweldo nila kay mo ngayawat na kan ka. Medyo. Apay si ka? Saan? Diyak nga rod ang muno nang ipanan nila kay ko iti sweldo na. Ta nagbasit laang matiyaw-awat na kanya. Addan samot chicks nan. Arak ati pangigas-gastusan na. Unsang agpaiso. Kat minalam nga agiinom da kadagiti ko kumpare na. Artak mat nga may na nila kay mo, mare. Paano ako nagtrabaho? Mapan ka agtrabahon, kat no saan ka pa'y anagdigos. Sana yun. Adula amin na ito, tigos-tigos ito. Sayang ti sabon kang tanong. Agat-arak ka. Ano lang mo dito ha? Mapana ko? Oy, saan ka manin nga aginom inton madamdama ha? Mabartek kan tumanin nga agaway. Neng, si kamot gayam day ta nakaigam iti flashlight, mare. Apay, sa dino ti papanam? Ay, biro kag nila kay kumare. Tani, awan pa'y. Saan pa'y anagawin? Saan pa'y nga rod? Nalabasak ita-ida kadag iti kukumpare na. Agiinom damat ija igit ti kalsada. Aya. Ang amrabi una yan. At dadapay nga tayo dyan na ginumanda. Ay, mapan ko man kitaan, mare. Sapay agkirom-kirom na ita flashlight mo, mare. Awan samot bateryanan.
agreeing ka ditan. Ano ti orasan niya? Alas 10. Ah, Jesus, malahan daw ako na. Talaga anala daw kan. Iso asaan kan abumangon. Mabana ang trabaho. Amom, no apay anaaldawan ka anagreing Saan nga ron? Nakaturog ka ijay waiting shed idrabi Imbag adadagiti tanod anang tulong kanya. Iso dati nang ilugan kan ka iti tricycle. Iso anayawid ka dito'y balay. Ah, kasi ka ang tinapasamak. Gapo iti kinaartek mo. Uray sa dinulatan ti pagturturugam. Isong rong agyam-yaman na kang kabakit. Dahil nyawid na. Ay, artag ka talagan. Unay kan. Ni. Apa agsangit ka mo? Ay, jakon manusan ti kastang ugalim. Saan ka ka din agsangit? Tamang nagda ka dagiti karuba. Ang mga panunutin da. Kapaspasangitan ka bakit? Sakit ka ti ulok. Ay na, hindi ka nag-iisa kumari Imelda. Ado kayo amisis nga problema ka dagiti asawa da amamartek diti lugar tayo. Ay, adda ka di maibalakad mo kanyak, Mare. Anya ngay mo ti maibalakad ko kumari. Katkastamot lang nila kay ko. Di mo ay mangag. Ano agap-apa kami, kaday tala kinaartek na ti pagap-apaan mi. Sapay babasit pa'y dagiti anak mi. Uwan nga rod, kaasi damat. Pasaray awanan ti mabati iti sweldo na. Taon unaan na agastusan ti bisyo na nga arak. Tay ko nakarod kan ka, hindi ka nag-iisa. Ado tayo akas na ti problema na. Ay, ma-stress ak unayin kinila kay ko, Mare. Ay kat agbakasyon kamot ngamin asag paminsan. Tapno saan ka ma-stress? Aywan anya. Nasaya at day taasing-asing mo, Mare. Agbakasyon ka ko ng bakit? Wan, iranak a bakasyon dagiti ubing. Ay, nasaya at mo't ano itugot mo ida. Kasta unay ti isam mo. Nasaya at gamin, nagbakasyon ka. Taday tala ungit nga ungot aramidam. Gapukan ka. Gapu iti kinaartek mo. Iso ang ma-stress Iso nga ron nga agbakasyon ka. Naragsak ka, tanawayakan ton nga aginom, aging kay kayat mo. Apay, nga ita kayo laeng nga imay nagbakasyon. Ay, ma-stress ak gayam iti balay nanang. Paka-stressam kumamot nga yan akaw. Ay nananang sa inyon adamagan. Sa bagay, kasta akmut, idi babasit kayo pa'y. Permimut ang ma-stress akin itatangyo. Di lamanan ibagbagam ditan. Pudnumot puro sakit ti ulo ti impaay mo kanyak. Mala, ingkakit agtiliw iti manok asidaan tayawn. Way, mapana kaon. Partiyam tumatan, tani Imelda ti manglutaw. Imelda, adya ti paka-stress sa mako naman ako. Nilakay ko ananang. Apay nilakay mo. Adda babae na. Ay, jakmat maanawang aginom iti arak nanang. Anya, kanayon matan ang mabartek nga agawid. Kaano kasta mo't idin itatangyaw. Ha? Ni tatang? Ay na, permi mo't iday iti kinartek na. Babasit kayo pa'y ngamin iday. Iso asaan nyo nga amaw. Saan matan ang mamartek ita ni tatang? Ha? Dagayam inaramid ko kenkwana, asaan na amalipatan. Anya day tananang, ang mga numabalin mat day takin nila kay ko. Nakaluto kayaw.
Mabising ka na, dagiti apukaw. Untatang, isagana milaangan ti panganan tayo. Ay, ibagaktukan ka, madamdama anak ko. Ay, pare. Nabartag ka manan? Saan, Maray? Ay, imbag ta makaawit ka pa Saan ako ba'y gaya man na Bartek? Iso, nakawid ako ba'y. Anya ti imbilin kan ka ni Mari Imelda? Daya, ako mo ti malagip ko nga imbilin na, Maray. Ay, inayan, imbilin na kan ka, saan kan nga umininom? Patsya mo dati nga babae. Kat no imbilin na kanyak, akita-kitaan ka. No aginom ka, kabayatan ti kaawanda kadagiti anak yo. Ay, kasan kan tulatan ang tagtagari, Maray. Kat, alangan mo't no jaksong batan no agdamag kanyak. Ni Maray mo. Kasla santa mga garuban kasta. Ibagak atipod no makit-kitak. Abigat aldaw malam, tunggal makita ka, nabartag ka. Anang, nakaturugan ni Tatang. Talaga ang basapa amat maturog ni Tatang yaw. Kunayo nga artek mat idi ni Tatang. Ay nawan, perme iti kinaartek na. Anya nga iti naramid nyo, ta nagbalbaliw ni Tatang. Sinurot ko jay balakad idi day diinang kaw. Anya nga iti balakad na, nanang. Tunggal mapan ko surutan idi ni Tatang mo iji pag-iinumanda. Amaw no anya ti awit-awit kaw. Anya nanang, badang, atidog abadang, kaas-asa. Ha? Naarami dyo na ita? Wan, padasamatakin nila kay Mau. Bareng isaw tidenggan na. Nagawit nga tan ni kumarik nga Imelda. Nakalukat mo't tan di tawa ti balay da, kan ora jeri daw da. Mare! Ha? Ay, nakaawid kayo, Mare! Wan, Mare. Kunak man no inton sumaruno alawas ti panagawid yo. Sinapsapa min, taagen rolan dagiti ubing. Saan mo anasangputan nila kay mo di tabalayaw? Ay na, ado abotilya ti arak tinasangputak, Mare. Ay na, ibagakon kan katipod no, Mare. Kanayon nga agawid ang nabartak ni kumpare. Sa nabali, Mare, tamapan ko surutin ije pag-iinumanda. Surutam ita? Wan, Mare. Kat ibatim nga ron aray taawit mo abadang. Ay, nagatid daw. Kasapulak da ito'y, Mare. Ay, sus. Anya ti mapasamakin ni pare nga no itugot mo day ta abadang. Saan pa yan ang Bartek? Kagadwa. Aginom tayo kwente. Kakaiso ng awan ni bakit ko. Sika talaga, kaputawan ni misis mo, naglastog ka. Mabayag pa yung agawid ni misis ko. Imbag ka man, tawan ti agungit ang misis mo, pare. Nagkunang awan, Imelda, bakit? tumakder ka dita, tagawid ta. Nangalaan na nga taday ta, kas-asa ba lang. Nakamamak, pare. Tumaderkan, mga may raman kami dito eh. Ay, uwan, bakit? Agawitan, sa anak mo't ka na Bartek. Ha? Nausawan ka na dagos, pare? Manyalakit din ni bakit ko na yan. Agawitan! Ay, huray gayam no kasano ti kapigsam nga uminaw. No inayaban na ka ni baka mo nga nakaigam iti badang. Hay, awan maramidam, pare. Bakit? Abay, langdatakam na ito yung natadong pabatang.
Impadawat day takanyak ni nanang ko. Nakabutang mo. Makapanervous ka. Para ken ka day ta. Ha? Para ka na. Jay kunakken ka. Isardeng mo ti mapanagin inom. Adda armas kon. Ah. Ay, oo. Isardeng kong taginom. Bakit? Anyamot ta. Rumbang lang. Ha? Natademday tabadang ko kunamsa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, saan arumbang amaikan ititawid na dayjay abaldang? Tawan mo't asawa na. Ne. Uray man pa'y awan asawa na. Ito tayo latamot aja rumbang para kang kuwana. Nagado ti anak ko manong. Siya klaangan ti pang tadam di tawid na kuma. Ikaklaangan ni baldang iti kwarta na. Ay kat no kas talaang, tad adumat ti putot ko. Siyak lang arudan ti rumbang apapananday tatawid na. Siyak lang ti mangtid iti kwarta ni Baldang. Nagrigat ka mo ta nakasasao manong. Sika tinagrigat akasasao. Surutan tayo latang aminan ti bilin dagiti naganak tayo. May papan ka dagiti tawid tayo magkakabsat. Tapno awan riri, ading ko. Iparito ket daytoy agum ko. Iraman ko daytoy pingping ko tapno ad-ad na apo min kasa. Hoy, baldang! Oh, nasaya at ay may kadito'y balay manang. Talaga nga inururay ka. O anya, iyawat yo ka din kanyak jay titulo ti daga. Isungarod nga imayak ading ko, taumay ka kumakasarita. May papanay ti dayjay. Ah? Taapay? Kwa nga min ading. Amumat nga do ti anak ko. Uray dala sa nga pulo. Ay na, amok tituloy daytan manang. Kayat mo atagi ko ang tawid ko. Ay saan ang mabalin? Baldang. Saan ang mabalin? Nakabudget ang dayjay. Anya? Nakabudgetan? Kayat mo asawan? Ilakom? Kat, anya nga rod. Kunak ano talunam? Wano aramidam abangkag. Uray no kastoy ti rupa. Sa anak ang makapagtrabaho iti daga. Makiasawa ka nga minin ay ti mannalon. Panagkunam ka di, adda mangayat kanya. Mannalon? Ay, imposible ang awan. Nabayag ko man ang inaramda. Lakay a mannalon? Imposible asaan da ka akayat. Itad mo jay tawid ko ta ilako. Mapanak agparitoke. Anya? Ay, tila pang panunutom si Kabaldang. Day talaang ti pangigastusam iti tawid mo? Dakkel aba nagkanyak day tama nang. Nauma akon apangit. Kaya't kumatan ti pumintas. Apay ana druwi-druwingan de tarupang Baldang. Daytoy dagiti kayat ko nga iparitoke, manong. Anya? Agparitoke ak. Patangusak dayto agong ko. Daytoy pingping ko. Patakkelek. Ay, Yosep, agmuuyong kan samot tayo. Siyakton ti kapintasan abalasang. Adon to ti agparinto mga agaram kanya. Iso nga itadyon tay tawid ko. Baldang, makisarita ko mga rugeng ka. Tagasam dagiti putot ko. Kinsida, Ay na! santo... Itadyon jay tawid ko. Period! Oy, Petro, bakit kitam ka ni deta lumabas? Ne, ni Baldang tata. Apay ayang? Balasang pa'y deta.
Uray iso lang ang tinabati ang babae dito yung lobong. Jack Armand, tata. Ah, kaabay, Mike. Kit no naglaan. Karup-rupa iti karag. Uray at ang alawat itawid na. Bagay kayaw. Baro ka, balasang, Mike. Sayang mo dahito yung kinatair ko no iso lang ti masawak, tata. Kasano nga mo manalawat itawid na, tata? Amo ka, tasak ti gumatang ititawid na daga. Nay, apay ilakla ko na ya. Wait, kasapulan na kano ti kwarta. Nakamuan na pangan-anwan na. Ay, nung napindas ko siya akong ti gumatang di tadagana. Awan to mga may pulos pangay ayo na. Awan ka apil-apil na, tata. Kunang matlano sino ang gwapo na ita Pedro. Kat, talaga mat anatar ni Pedro. Iso abarupay laang aging gaita. Gaputa na pili iti balasang. Apay, inan ano na kaya? Inuyaw nagkit din. Kat, umanay asangita? Nagsakit tinakam ko. Tanang ko dagiti ang bagbaga na idilim mabasa ki Jayayanda. Bay, amla ka din. Iso ama pa nakagparito na talaga. Ay na, balda nga din ko. Mabalin ka di? Apag gudwan ta jay kwarta naglakwan? Ay sana mabalin. Anya gudong ibagbagam. Ipagbagak lang mo ta. Apay ama sapul ng agungot ka ngay. No di mo kaya, di saan lang? Manong, itulod nakmat na iji paradaan tibas nga agpa Manila. Ay, agbiyahe kaya. Mapanak nga rod agparito kay. Wala ka manusan mo nga ituloy dahito a planom. Adda kanyak ti kwarta. Iso nga ituloy kun. Mabigbig da kan tupay nga tayo ito nagawid ka. Amangan no sa Anton. Ay, agurag ka nga ruda. Tapitsuran ka pa dito yung cellphone ko. Paimbag ala apakalaglagi pa. Iti sigod arubam. Saanan? Apay alagi pampailaan nga tisigod alanga. Ay, saan ka makaliplipat atin ko? Agawid kan tulat ta dito lugar tayo. Apay, ajak betul makikita ni baldang dito lugar tayo. Ah, kuha nga min tata. Kalpasan nga intag ko yung bayad tinagara. Diyak mo makitaan. Napanin dyan Manila. Ha? Hindi yung agyan. Siguro tata. Nauman dito lugar tayo. Ibagba ngamin kini Pedro nga arman na ka. Ah, ni Pedro peti ko na yun tata. Napili iti balasang tayo dyan. Bagay tatagpada na single. Diyak malam mo. Awan sa mo plano ni ading ko ang makiasawa. Yaman amo ma. No apay ang nagpili nga may nagtibabaro dito lugar tayo. Basta awak man dito'y abaldang. Madi man na umawagan. No kasano ti bagbaga na pa nagparitoki na. San pa'y nga tanalpas ti operasyon daking kuha na. Apay, adu nga taaya ti impaaramid na. Unay kat ngamin, tatila malaglagip na. Jakman amo, no niya ti pinagninawan dakan kwa na. Ta saan mo't ngamin ang napintas. Naglapad ngamin unay jalogpap nga agong na. Sakit nagpuskol dagiti bibig na. Baya mo, di mo uyaw, takap sa takit nga ron. Ay, kat sapay la kumangarod tatablan jay operasyon. Kat magunod na ti kinapintas at tartari gagayan na. Agkukuyog tayo nga gawin. Tapos saan tayo amarik na tibanog tayo. Ay kawa na. Anusan tayo magmag na dito abot-abot adalan. Saan kat nagpigsa ti todo na itirabi. So nga raw dadadanin na layo. Diyan balay may tagay mato ti danom niya karayan. Ada sumungad alugan.
Huwag nagpasok. Kailangan makita na sa pro aban na. Aglisi kayo. Tani, nagpartak. Ni, maparasyakan tayo. Kunakon ko. Ay, sus. Kitaan nyo yung plate number na. Ireklamo tayo man tayo taan na loko, driver. Amo na nga damagmag na. Pinartakan na kayo din nagpataray. Sana balay. Tanaalak yung plate number na. Apay, sa dinunti pa na mabigbigat. Simangbot ka nun kat ni Baldang. Kano nagawid? Jack mo. Basta nagawid ka nun. Isu ang mapanak man. Si mangput gaya man. Di man la dimagas dito balay. Tinto, pwede magas iji balay may. Sige, amunakan, tas sumaruno ak. Ew! Ew! What's that? Iw ka nga iw. Ipos dayta. Sika ka din dayta, Baldang. Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sino ka tamon tinagan mo? Pati pa nagsaom sa bangin. My name is Vanessa. English ka pa yan. Baldang is awanan. Nauna is Vanessa. Ne, pimintas ka mat nga agpay ading ko. Saanan alugpap day tagong mo? Saanan anapuskol dagita bibig mo? Angam, kaslamot bibig ti pato. Kunakan ka manang. Siya kun ti kapipintasan dito lugar tayo. Ay, kunaklaki din o di mon amo ti agsao iti sao tayo. Kasta, tapno agkikinaawatan tayo latta. Ay sus, mabain ako nga umabay ka Baldang ading ko. Nagpudo ka matay. Vanessa tinagan ko saanan abaldang. Ah, sino ka tamo? Kat, pimintasak gaya man. Di pa tinagan ko papintasakon. Ay sus, matungpalan dyan rapahap mo agparintumang dagiti agaram ka. Tati pa nagkunayo. Kaya dagita nga agaram kanya. Ay sus, sigurado nga adudang agaram ka ading ko. Bak nang agwapo ti maibagay kanyak ikan. No kay ni Pedro. Gwapo lang, ngam saan abak nang. Iso nga ekis itilista. Nagado tinabalbaliwan kini Baldang anya manong. Wan nga rod, kaslasan mo tan ani Baldang day taragawin. Wan nga rod manong. Nakaraarte mo tan. Pimintas nga minan kat. Kasano ngayon ngagbiag, no kasta mo tinagbalinan na. Oh my God, Pedro. Aday pakitakin ka. Nay, anya day ta, tata. Malagip mo jay puraw awan. Anang parasak ka datayaw, hindi namin sarngal daw. Ha? Nay, iso mo day ta nakaparada di ta balay da Baldang. Si Mang Pagtang. Kaya't mo asawin tata, lugan na day ta? Daka mo yung kasla ka no artista, iti kapintas na siya. Ha? Nay, kasano na pasama day ta nga tata? Among Pedro, napanggayam nagparito kay. Anya? Anya nga tan nga itilangana ita? Nagpudaw pa ka ron. Ay sos. Katidamag ko, Pedro. Saan ka nung nagsidsida iti kumkumpurmay? Napili ka nun iti kang kanan na. Anya? No saan mo kaya titinapa? Anya ay nga roti sida ang Baldang. Ay, baldang kala baldang. Vanessa kunakmad tinagan ko. Isu nga roti nakairwaman mi. Kan saan ka man anak arte? Kan nakapilpili. Tamarigrigat tayo laang. Maibagay nga rudmat dito'y beauty, deta sidaan at tinapa.
Ay kat ibagay mo Nagkuna ngamin, agastusam amin jay kwartam iti panagparitokem. Kanday tapuraw avan, no agsidaka iti tinapa, agreklamo kan? Hay, awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taapay ko mga awan. Nagbaliw lang day talangam, binaliwam mo tan uray day taugalim? Apay, saan ang mabalin nga isublim man ninyo sigod asika baldang? Ay na, naragsaka kun no anyaman tinagbalinak itamanong. Diyak kay atin asublian jay sigod asya. Wala din ko, tanagadumatin tagrekreklamo aka aruba. Tapay ko mga reklamo da. Imalas ka no ti ugalim. Nagbalin ka no suplada. Unamla ka no sino ka. Di mo mat ka no amon ti mang respetar ti pada matao. Kasapulan pa'y ayaday ta ita panawan. Nya ka pa nagsungsung batin deta baldang. Patin samat ugalim. Kat imparitoke mo. Di mo nangagtimbagak, Pedro. Guwapo kan baknang ti kayat ko apakiasawaan. Nangag ko, saan nakatulan? Kat, anyangay nga rutar aramidam dito sangwanak. Pumano ka na? Unay mo't ang makapadismayan day ta panagsasaong, baldang. Kat na inuy-uyaw nakmat ide. Apay, saan mo amalagip? Kaslad, adda mo tapi mangit ka. Gapoy ti day tang ugalim. Anya! Baliwam day ta ugalim. Takitaam, pumintas ka. Kahit, napanan na kayo ni baldang. Ay kat nagpamanila manin Tapay. Diyak lamon no niya ti pagbalinan na. Nagparitoke manan. Agrupropan to nga ililina na. Ay kat, masapul ba't gaem nga agsubli-subli para iti maintenance na. Kwarta manan ano kasta. Isu nga ruday tatikunak. Anya lagi tinayada ito inaramid ni baldang iti biyag na. Maysa adakkel akam mali a desisyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nakita ko man yung post mo iti Facebook din na minsan mare. Ha? Anya day jay mare? Di man napanan nyo pagpasyaran ni syudad. Wan mare. Ay, kunak laki din. Hay, naimbag ka pa'y ta nakapasyar ka. Gamsyak. Ay naapo, kaanong tupay nga ta makapasyarak, Mert? Unay kan? Kunam kanyak ta inawis nak ngamin ti kabsat ko. Isu anak ipasyarak mat. No saan nak nga inawis day jay? Makapaspasyar mat. Amo matan, asa anak nga mahilig nga agpaspasyar. At least, nakapasyar ka. Makapasyal nga rin minsan? Ay nako. Ay na, naimbag ka pa'y Berta. Nagpasyar ka manan idi na minsan. Ha? Nakita nga mintipos mo idi na minsan ngal daw. Nagriakat pa'y nga raw. Si kakit di mat, common mat day jay apagpasyaran. Oray ngam at least nakapasyar ka. Wan mat kit ni inawis nak ngamin ti kabsat ko. Isu anak ipasyarak mat Kastaya. Kit oray nga minawan ti mga awis king ka. Kit agpasyar ka mit Tapno makarelax ka magsag paminsan. Saan apasigla trabaho. Tapno iwas stress. Wan amat peryang.
Husto ka, iti dayta nga imbagam. Bigbigat pa ilang. Ngam nakarumbwat ka man ng sarya. Ha? Sa dino ti papanamaya. Nagadupay lang nga maubra dito'y balay. At dala pa panak ka di. Anya kalakit din aya. Ay na, amok man ti papanam. Mapan ka laman ng makichismes. Iyan da bakit piring. Amad pada machismosa. Anya? Imbes nga dalos nga may kan agasikaso ka dito nagtibalay. Nagiti pa lang awang eskan na ba nagtipang pangruna. Bigbigat ang makadadaal ka iti aldaw. Salbag ka kiti. Ay inayan ito. Kita ka man lang. Anya lakit din. Isuan na sa paak nga imay nana. Tada ti umay ko ibaga. Anya? Ay sus, nakadkadlaw magkat. Amin post ni Berta iti Facebook. Kat agre-react da di apiryong. Kan amin mat post ni Piryong. Kat agkom-comment ni Berta. Kayat asawan da ita. At da ilimlimod da, a relasyon da. Ay, woy, nana. Ilimod da talaga, tadamot asawa ni Piryong. Anya, hay, talaga day jay aberta. Naglaing amang dadaal iti adda pamilyana. Ay, nagawan kit din abain na nukasta. Nag-post call ti ropa na. Madlaw ko ngamin kat. Sa bali ti closeness da. Saan anormal a closeness ti agkatrabahuan laang. Hay, anya lakit din aya. Me, apa yang nagawid ka pa lang, sarya? Ha? Apay ngay, akas tamot din kibagbagam. Una lagi din makiturog ka ni Jayan ni Bakit Piring. Tag-chis-chismis kayo natin nga agmalmala magpatpatnag. Anya? Unang no saan ka nga gawin? Iso nga inibus ko amin alinuto ka makan. Si Itla na batay. Unang naman kay Jayan. Unay kamatan lando. Oh, awan tiriri amang ko. Nga putasyak tinagluto iti makan. Napan ka lang nakichismis. Anya? Gumadak man iti cream silk na. Awan gaya man ti pag cream silk ko. Intun bigat. Ilakwan na kiti lima. Mabitlaan. Hap. Aw, at titigat-gatang ang baklita. Mano amin. 50 laang. Nay, itaman pa'y asaan mo akadwa jay babae ang nagalas ti ugali na. Ha? Ang sino ti dakta kamatan nyo? Asino pa'y kuma no saan ani Berta? Ay, nagalas at talaga ti ugali na day jay abisprin mo. Anya? Apa anak ko na yun day tanan na? Kuno dagayam limod a relasyon da kini Piryong. What? Kasaluyo kumamot ana ibaga dayta. Kan may sang, saan ama pasamak dayta? Tas si aasawa ni Piryong. Oh, isakit mo at agayim mo. Anya? Ni Sarya ti pagsalud sudam, tammo na. Isaw tinakaibaga kanya iti dayta. Ay, Apo? Bigbigat man ang nagmayat ti panagkatkatawam kumare. among kumare. Machis-chismis ka mat gaya man nga awan ka amo-amom. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay na kumare. Gano na para kinmatang iti teresena ni Bakit Piring iti kalman. Ibagbaga na matan nga adda ka no ti limad a relasyon nyo kini Piryong. Anya? Kasano na kumamot ang naibaga dayta? Ay, Diyos mio marimar, pakawanam. Ni Sarya ka no tinakaibagakin ko ana. Ay, naglokon. Nakaskas daw mo tinday ta chismis? Kanayon ka nung aming agrireak ni Piryong iti pus mo.
Kan kastagamat ka no. Uray si ka, kanayon kamat ka nung agriak, iti pos na. Anya? Gapulang iti dayta? Ibagadan nga dalimod a relasyon mi? Ay, nagalasan? Ay, salbag kini. Malagi pa pandamot una yan? Amumat ni Saria, ugali na dayta, idi pa'y anggad. Ay, paiman day di a babae. Isuot talaga ti paglaingan na. Ti agaramid iti saan apod no nga istorya. Naibagayo kinibakla asyak tinang ibaga kada kayo? Nga addalimod a relasyon da peryong kan Berta? Embaga kon Anya, sa bagay, awan parikot iti dayta, gaputapod numot. Katuan, iso abay amon Kita man, no anyan to ti ibagana no agsabat kami. Ibagam tinadlaw mau. Oray kita aminin na ko naktumaw. Unay nga iti kasta at chismes. Ultimo pa nagreak iti poste akin pos. Kit adda kay papanan naman. Amumat iti lugar tayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupa na chismosa. Ken may sa addan asawak. Agriaka ka iti pupos ni Berta. Tagkakadwa tayo nga rod iti trabaho. Anya laki din na ya. Isungarod day tati kunak. Agkakadwahan tayo iti trabaho. Isu asanda ko mga ikan iti sabali aka ipapanan na. Ngam isumad gaya man ti adday ti panunot da. Bayan nyo latta na. Tinapatag kit sana pod now. Mauman tumod lang nagita chismosa. Awan lat marami da iti biyag da. Isong agkita da iti dadaurin da. Nasayaat mo talaga nata, Lando. Ha? Apay, saan ka di arumrumwar ni bakit mo? Jakmat maranranaan ngamin. Ha? Apay kali ko man Kahit kuman ang makasarita, maipapaniti chismis amapan na iwarwaras. Nagalas a talaga ti ugali ti asawam. Pangaasim man tabagbaga amat. Ha? Agasam man. Mapan na ibagbaga iti tattao nga adalimot a relasyon may kiniperyong. Gapulang iti panagre-react na iti ipopos ko. Kan panagre-react ko mat iti popos na iti Facebook. Anya? No saan nga agparang dayjay kanyak iti mabiit. Mabalin ko akaswan ni bakit mo ko naktumad. Pasensya ako man mare Di ka malanagan. Tay bagak nung sumangpeta kay Jabalay mi. Pagbagak man tasawak. Tilang tuman kami nararamidam. Anya, Nung nga idarom na ka ni Berta. At nga ron ti ebidensya mga adalimat a relasyon da kiniperyong. ko. Ay na, bakal, naglaing kanto ngamin amang ipapan. Kapulang iti pa nagre-react da iti post itong kalmaysa, inikamon, iti kay papanan na. Pudnumat, no awan ti limad a relasyon da. Saan ko maakas jay? Kun makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopos ni Peryong. Agasa man, taang sweet da iti comment section. Anya, Ha? No agkatrabahuan dalaang, saan anormal dayay a closeness da. Anya lakit din aya. ipapilit mo tamong. Makamu ka man lang, salbak ka kitay. Ay na, makapaulog at talaga dayay a Berta. Tapay. Kasta unay ka no apungtot na gapo iti imbagak nga da relasyon dakin ni Piryong. Ha? Guilty means true. Kas ang matdayta, saan ayanana? Aywan! Husto ka iti dayta nga imbagam, sarya. Ngamain, no saan apod no? Di saan kuman ngagsasaw. Aywan iso apod no, takas jay mat ti reaksyon na. Anya?
Anya lakit din. Ay, Hoy, nagawan mo't abain mon si Kasarya? ha? Apay, ada ka di pa manaknak mo nga da relasyon mi kini Peryong? Ay na, gulo mo tiit din na tang aramid mo anya. Amumat nga ada asawa na di tao. Oho, uray pa'y adda asawa na. Ngam sa baling amin ti closeness yukat. Nakadkadlaw nga adda ilimlimod yu adwa. Anya? Amin nga i-post mo iti Facebook kat agreak kan kastamot kan ka. Ay na, managipapan kamot a babae. Alang rod, no saan apod no day nga ibagbagam, agkabibaw kumaday tangiwat mo. Tapno adagunggunam nga agar aramid iti chismis apakadadaulan ti tattao. Ay, salbag ka! Anya? Agkabibaw day tangiwat mo kunakmanan. Anya lakit din aya? Saan man asyak ti kaskastam a babae? Nasing petak kunak tumat. Ngam na ibagak day takan kwa na mare. Anya? Agkabibaw di iwat na anak kabang bangsit. No saan apod no ti warwaras na chismis. Ay, wana. Barang isuti pag nakman na. Tiyawanan bain. Ay na apo. Umibus mo't iti anos day jay a babae. Saan ko kuman atutupan kat? Ngam nalabas mo't ngaminan. Gusto mo't lang, mare. Tapno agnakam ako na. Noag na ka ma? Ngam kasla saan mitang. Agsakit no saan ang makaichismis. Lakoy. Apay nga bakit? Bangking mo tilat ang iwa mo, sari. Katsawa ka pa lang ay. Ay, apay. Anyan na pasama ulit ang iwat mo. O, nun ba inday di aberta? Nagpudot tiniwat na. Yung baga na nga hindi kalman nagkabibaw ko makanot tiniwat ko. Saan wat apod nung nga relasyon da kinipilyaw? Anya? Ngala, gunggunam. Oray sa ang asawa mo kat saan ko matakanunungan na itang aramidom kay. Anya? Ikaw nagsarmeng. Talo makitam na talam. Oh! Kasano no kastamon ngagnanayon sa kaya. Bangking kang iwa mo. Anya laki na mo tatang ang iwat. Ay na, amangan kit di mag, no saan nga min apod no, tindanon mo kanyak nga istoryam, sarya. Ha? Kasanon nga'y, no kastamon nga agnanayaw, di pa'y kat kastamon nga sa. Kas laki din na stroke day tangiwat mo iti kastalangam. Anya? Ti kasayatan nga ramidom. Ingkalangan agkid daw iti pamakawan kan kwa na. Bareng agimbag day tangiwat mo. Kasanaw, no amin at tao anapan mo ing chismes, kat ibagada pa ing agkabibaw pa'y day taakin baba, ayawanan na. Ay na, agtongpal ka iti ibagbaga. Ni Berta lang ti makaagas iti panagkabibaw day tangiwat mo. Ay nasariya. Dahil sa ti maghanap mo, itaramid mo. Managipapan ganto mo ngamin. Anya? Naitanto mo ngamin agsipsipon. Timapan mo ichismis ta mong aramiden. Anya nga ita. Kwa. Lain paglaingin Tuti imbagalang ni Berta kita itang iwat mo. Ay na. Magkailig ka talaga. Kasanon nga no imbagana ken ka nga graman dahil akin baba nga iduldulin mo katagkabibaw ko ma. Di awalin Anyan hakid din. Si Kaki Gingot.
Kasto lang ako dyan kiniwat ko. Nung kasta kailangan mo tiwag pa lang. Ho! Gunggunang kunak manen, salbag agad di. Awan ti maasyan ken ka iti kastang alangam. Amin natataw makakita ken ka. Gunggunam ti bagada. Gaputaam mudat ugalim. Anya? Mapan ka nagkidaw iti pasensya kini Berta. No kayat mo nga agsublit isigod, akasasaad ay tangiwat mo. Salbag gakit di at chismosa. Nay, si kamot gayam sarya. Kat, ha? Apa yung agas tayo mo dun di itsura na tangiwat mo? Ha? Pangaasin ko nga mo dyan ang Berta kumari. Anya? Buklakit di pag-arupan. Nakabailam nga rabidan kanyak ti kastoy. Hoy, saan na ka manggagamot, Anya? Di ko naklaang. Sapay la kumatag kabibaw na tangiwat mo. No saan apod mo ti ibagbagam. Oh, pimayso. Aklunyak kumari. Saan ang nasaya at inaramid ko kada kayo. Managipapahanak unay. Husto ka. Itaman ba yan nasingpot ka kanya ka makisasaw? Saan ka matasigod akas ta? Halan ako mare. Ikariksanan ang maulit na gitinarabid ko kada kayo kinipiryong. Promise. Nay, amumod ka nagpakaasin ako ah. Ay apo, dahil tanto magchistis mo si Wente among nga aramid. Oh, itatamayatin na tangiwat mo. In ka man nagbiro ka na, ichismis mo. Ha? Tano at damanan mabwisit kin kay tikas na ngaramid mo. Ang mga nuday tanto akin babatag kabibaw. Saanan at tangiwat mo. Anya? Ay, nalabos ka matin nga agsa ula kayo. Puno mo ti pagbagak sana ya. Alawan, agbalbaliw ako lakay. Namimpinsanan anag nakamak idinagbangking tingiwat kung adi na oras. Huh, day talaga yung ti pagnakmam. Salbag ataw. Wan lakay, nagnakamakon anamimpinsan. Iso nga agbalbaliw akon. Ay, saan nga ibagbaga? No di kat aramidan, baka mawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay.